RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mark, 32 anyos. Minyo ug may umaabot nga anak. Taguan lang ko sa address sa Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpangabang og pwesto sa merkado. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Day, nagkuskating among kumpanya ba? Ay, ug usakos mga natangtang sa trabaho. Unsa dong? Hala, unyaon sa man ni nato nga maplos bay ako. Mo na yung kabalakan na ginako, day. Pero sige lang, pangitaan ko nagpaagi. Ayalong ka-stress ha, kay basi nung maunsan niya ka. Mabdos na ba ka? Unsa? Wa na kay trabaho ron? Mao lagi ma. Nya, unsaon man na nimo nga mabdos ra ba ng imong asawa? Oy, nasuroy man lagi ka din, hey Mark, ha? Mao lagi pa. Na problema ko god. Manghumon to kog kwarta ninyong mama ba para konsumo na mo sa bahay. Kay wala ko trabaho god. Ilisan lang unya tamo kung makakita na akong trabaho. Oy, unsa gud di ay? Ayaw ka balaka, oy. Pawamunta kag kwarta, nak. Unya na lang ilisi kung makaluag-luag ka na. Ay, salamat ma. Pa. Kung unsa gani problema, Mark, sultihi lang gud ming mama nimo. Kay kutob sa mong kaya nga mutabang ninyo namong mga anak, aw mutabang man gud mi. Salamat pa. Dong. Dong, ano man ka? Nangutaw mangkod ka.
Daghan akong gi-applyan nga trabaho day, pero bisag usa. Wa pag yun nanawag. Mao ba? Si mama nanawag. Hello, ma? Hello, nak. Kumusta naman ka? Niya, ma. Sige lagi hapong pang-apply trabaho. Pero ang tudron, wag yapon ko'y nadawat nga tawag bisag usa. Aniha amis papa ni mo sabay. Doon na may isulti ni mo. Bahin sa unsa, ma? Maunay na huna-hunaan na mo di mama ni mo. Nga magnegosyo na lang ka. Di na lang ka manarbaho. Nindot unta na para, pero kuan man gud. Aside sa wa ko mahibaw unsay mayong inegosyo, ay wa sa ko'y kwarta pang puhunan para negosyo pa. Oo, yung kabala ka, nak, uy. Pahuwamon ka na mo og para puhunan ni papa ni mo. Mauna, nak. Na may pwesto nga paabangan sa merkado. Unsag hagon maninda kag mga karne. Nindot nang naunanaan ninyo da, ma, pa. Sige, makisulti una ko ni Arma, pa. Oh, ikaw gudong. Kung sa gusto nimo o kung unsa may imong nahuna-unaan, suporta ra gyud ko nimo dong. Sige day, suwayan na itong negosyo. Basin og naa dinhi atong swerte. Tungod kay wa pa man gyud manawag nako bahin sa akong papang-apply trabaho. Nakadesisyon mi sa akong asawa nga magnegosyo na og karne sa merkado. Pinaagi sa tabang sa akong ginikanan. Bisan tuod, dako-dako ang kwarta nga akong nahuwaman sa akong mga ginikanan para puhunan at ingon man sa abang sa pwesto. Pero nalipay na lang sad ko. Kay wa mo presyon akong mamang papa og pabayad. Unya, Dong, niya, kumusta naman? Kumusta man ang dagan dito sa merkado? okay raman day. Bisan tuod, kapoy, pero nalingaw raman sad ko. Gusto unta ko mo tabang nimo. Ayaw na day, ayaw na. Mga nakay ka ra ba? Isalig lang una ni nako. Unya na pagunahon na anak kung pwede na ka makatabang. Unya, kumusta naman ka, nak? Kaluoy sa Ginoo, ma. Maayo ra man sa dagan. Basin sunod buwan, ma. May ninay na tamo ni Papa. Unya na, uy. Bago ka pa gani anang negosyo, ha? Unya na ko bayre kung makaluag-luag na mo. Mga nakay ra ba yung tawnas ar-ar. Salamat kayo ninyo ni Papa, ma. Sa inyong pagkamas nilabuton sa among sitwasyon karon. Uy, sa payanak, uy. Mas malipay hinunming papa ninyo nga makatabang mininyong mga anak namo. Baboy mo diha, baboy! Oh, niyas tayo manok! Pilay kailan yung baboy, kuya? Tunayin kira day. Sama tao ni ay sabi style ay. Tunam teknologi kontrata yang pirmahan ng pistuwa yung kalit na nila papawaon ka. Wa ba human kontrata? Paghilom na diha, oy. Dili pa man sad na sigurado ba? Nangabang kita. Kung nakibang uban nga nangabang pwesto din sa merkado. Ay, pa sige yaw-yaw diha kay makabuisit pa sa negosyo. Saan ka matudugo? Nangabang ta. Baboy! Baboy mo diha, baboy. Sumakana lang istoryahan.
Unsa, sir? Papahwao namin ninyo din, Oh, kay pabangan na nako sa lain nga tinans. Kamong tanan nga nangabang din karon. Hatagan ko lang kamo og duha ka simana aron mo pahawa din Unsa, sir? Ay, sir, dili na pwede, uy. Doon ako tigipirmahan ng kontrata, sir. Usa pa, wa ko'y beranan nimo nga napending. Ako may magbuot tungkol kay ako may tigiya. Sa musugot mo sa dili, hatagan lang ta mong duha ka simana aron mo pahawa mo din Sir, maoy ingon sa tag-iya nga makuha ra daw namo mao ang security deposit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Husto ba nga 2 weeks ra ilang ihatag nga palugit namo? Nga kung buot uno naon, wa pa man mahuman ang kontrata nga among gipirmahan. Ikaduhang pangutana. Pwede ba na ma-void ang kontrata kay sila mao tag-iya sa pwesto? Kung magpaugat yung ming tanan nga mga nangabang karon, makapugos pa gyud siya sa pagpahawa namo. Ikatulong pangutana. Unsa may laban namo ini? Nga igo raming nangabang sa pwesto. Asa man may pwedeng muduol? Ikaupat ug katapusang pangutana. Matod nila, ang security deposit na jud kuno ang among makuha. Doon na ba sa may makuha nga danyo sa ilang pagpugos o pagpahawa namo? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Mark. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Busa, ayaw na ninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Alright, sa atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw ato ni, Yes. kindness is not what you do, but who you are. Tinuod. Nga mo na ipakitang takwa na, wala na mga politiko nga panahon sa eleksyon. Nanabi atay makita sa kadalanan, brother, no? Nga kanang amping sa biyahe. Wala Kanang mga pakitan to kina may tuyo. So what you do, but who you are. Kinasing-kasing ba ang imong gibuhat sa imong isig katao? Di kay pakitang gilas lang. Ha? Tinuod. Pakitang tao. Kinahanglan yun nga sincero. Sincero. Kanang maski way nagtanaw, Yes. wa kay tuyo, wa kay makuha from them. Yes. Butan jud ka, matinabangon jud ka, maayo jud ka gawing gipakita. Yeah, kanang word nga integrity. Yes. Unsa may pasabot ng word nga integrity? Buhaton nimo ang angay nimong buhaton bisag way nagtan-aw nimo. Kay balo ka nga angay buhaton. Ang mga trabahante sa kumpanya, kusog kay matrabaho na ilang boss. Pag Lagi. talikod, awa na to nagchika. Nagkuan na di gihapon, no? Dili sincere, partner, Dili no? sincere. Yes. Kisay mga i-greet na to Yan, today. ako'y listahan rin, partner, no? Go ahead. Atong great niya ako mga silingan sa Cantawan City, Naga City, no? Si Pe Rabanes, Jerry Rabanes, Arlene o Gromel Abellanosa. Salamat kay Mela, ayon ni mga akong microphone. Si Terry Natad, si Arman Natad, Merlin Lapot, ug Bin Lapot, ug si Ilfi Alpante, si Roger Nacorda Anticristo, dahil sa Cute, Cebu City, taga La Libertad Negros Oriental, nga Lindayaw family, si Maricel, Rosalia, ug Antonio, ug mga taga, ako na ninggigrit sa una, mga silingan ni Tiban Kaang Bulante, di sa Abugaw, Sibunga, si James Laputan, ug si Nilo, ug si Nardin, mayong pagpaminaw. Yes, also to Rosel May Gildore, Sir Jobert Nesperos, and also to Judy Fajardo. Hello. Also to Clyde Pantinople, dinha sa Alberta, Canada. Big shout out to you and thank you. Alberta, Canada, no? Taga atong sender attorney, Yes. si Mark, taga Lapu-Lapu City, no? Lingan siguro na ni Mark Palalay ni.
Ha? Yes. Og ni Kuan, ni Marlon. Or Ako basin, ni- silingan po ni Julie Love Ordonia. Oh. Or ni Aiza Soronio. Ako mga best friends sa high school, partner. Oh, basta kauban ni doon na nilang Dr. Day Baron, no? So, sa problema ani ni Mark. Naani siya'y pangabang og pwesto manggod sa merkado. Hala, base makatabang Mayor Ahong Chan, o Ahong Cindy Chan. Chan, anig na minaw. Unsay mga Unang pangutana? pangutana ni Mark attorney, no? Husto ba nga 2 weeks ra ilang ihatag nga palugit namo nga kung buot hunaon wala pa man mahuman ang kontrata nga among gipirmahan. Okay. Wa mangyud nimo na attach pod no sa imuhang suwat, Sir Mark, ang imuhang kontrata. Naamang guna kung if I am correct ug maayo pod ang abogado nga naghimo sa kontrata, naa po na ginatawag usahay nga kay ang kontrata no kung mopirma tag kontrata naa gyud nay term. Pero naapod na'y panahon nga atong gitawag nga pre-termination clause. Nga for good reason ha, valid nga mga rason no, pwede ma-pre-terminate by either party, by nimo or sa tag-iya ang kontrata. Unsa may mga good reasons nga pwede ta ka pre-terminate kung pananglitan gamito na for another purpose ang maong luna or kung on your end pod medyo hinay ang negosyo, maghinya di na lang kamo padayon o paninda or pamaligya nya wa panahuman ang termino sa imuhang kontrata, pwede nimo i-pre-terminate pod ang contract kay di na lang kamo padayon. Now, magdepende pod na sa sabot ninyo kung pila ka adlaw, pila ka semana, no, or pila ka buwan ang inyuhang palugit sa pagpahibaw nga i-pre-terminate ninyo ang contract. Usually, no, at least siguro 30 days. 30 days. Ang kanang usual nato, pero kay ang contract di man pud na makaingon nga illegal kung moingon pud tag 2 weeks. So magdepende gud na siya Mark kung unsa ang nakabutang sa inyuhang kasabutan or sa inyuhang contract. Okay, so ikaduhang pangutana ni Mark. Pwede ba na ma-void ang kontrata kay sila maoy tag-iya sa pwesto? Kung magpaugat gyud ming tanan nga mga nangabang ron, makapugos ba gyud sila sa pagpapahawa namo? Now, ang kontrata is a very valid solemn no nga dokumento between two parties. Nagkasabot mo sa maayong buot, no, limpyo ang inyong tinguha atong panahon na kamunduha. Ang tag-iya og kamo nga mga nangabang sa pwesto atong panahon na nga nagkasinabot mo, no, nga mangabag paabang siya unya kamo nangabang pod. Now, magdepende gyud na kung unsa pod ang rason, kung dili gyud pod valid, then kamo mismo naag gyud mo'y right, no, to question certain decisions that will invalidate the contract. Kay kung klaro pod ang inyuhang kontrata ug kasabutan nga mugid ni term unya wala pod sunda sa tag-iya ang mga kondisyon nga naa dito sa inyuhang kontrata, then naagid pod mo'y katungod nga mo reklamo nga dapat ang tag-iya motuman pod sa iyang obligasyon sulod sa kontrata. Okay. Ikatulong pangutana. Unsa may laban namo ani nga igo rang nangabang sa ilang pwesto? Asa mami pwedeng muduol attorney? Okay, laban ninyo ang inyuhang kontrata. Kay ang kanang contract, like I said, valid, solemn na siya, diin nakasaysay na ang inyong obligasyon ug ilahang obligasyon. Now, kung pananglitan nakalapas or wa musunod or ni violate, no, either of you, no, sa kontrata, then the other party, like kamo, naamoy katungod nga mo demand, nga mo comply siya nga, uy, klaro man yung atong kasabutan, sunda ang kasabutan, ayaw og violate sa kasabutan. Nga kung pananglitan, magka-problema, natay gitawag nga breach of contract. Breach of contract. Yes, nga pwede ta mo demanda, no? For breach of contract, damages, nga musunod sila sa kontrata, dihang dapita, magkinhanglan gyud tag abogado para mugiya og motabang nato ug unsa pod ang inyuhang katungod ug unsa po'y pwede natong buhaton. Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Yes. Matod nila, ang security deposit ragyod kuno ang among makuha. Doon na basad mi makuha nga danyo sa ilang pagpugos o pagpahawa namo? Okay, normally wa gyud tay makuhang danyos ana kung naagyoy pre-termination clause. Partner, kay kung allowed man gud na sa inyuhang kontrata nga mahimo mong
i-end, no? So, wa pa mo mahuman ang term sa ato ang contract, allowed maguna siya sa balaod. And of course, ang security deposit, mo manggod to, ang ato ang pundo dito, and makuha man gina nato ang security deposit the moment mo end na ang term. Pero, like I said, kung pananglitan, why pre-termination clause, or kung naay kalapasan, naay breach of contract din ha, pwede ta makakuliktag danyos. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.